Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na punta mga gala nila nga itong tunubanon sa kahanginan. CEO ni A, Cathy Kisis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abi no adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mahigala. Adlaw karon nga Huwebes, no? Pizza dili karon mahigala, no? Pizza sa paha mahigala ha. Pizza 23. So, no? Adlaw karon nga Bernes Pizza 23 diining bulan sa unsa man tarong bulana bulan sa Enero. O iya no, nahala no, padayon ta manghigala sa tuang pagpangalagad niining kahaponon. Nahala no, kamudtuhon. Abay no mahigala padayon kita karon sa ato ang gibuhaton no naagihapon ta karon higalan walay luya-luya ning ato ang programa mahigala no. Kumusta naman day si Inday Preach no, kun naulian na ka Inday Preach ako ang partner dire mahigala sa ato ang pagpangalagad. No, January 23 adlaw karon nga unsa man tarong adlaw Biyernes. Okay no, Biyernes ta mahigala. Ari kita mahigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ini kabuntuhon. Pope Leo na Bishop Donald Anthony Timoner sa pamahigala ha. CBCP no, adlaw karon nga CBCP mahigala karong adlaw mahigala atong gisaulog no pizza ugmang adlaw no ugmang adlaw mahigala atong sa ulugon matud pa CBCP Plenary Assembly no ika 131st na mahigala no nga karong hangtod na kini sa January 26 unya ang ilahang pagahisgutan discussion on faith and technology marking the first plenary for the new CBCP leadership under no Archbishop Garcera Archbishop Garcera. Ala no. So karong adlaw mahigala Enero 23 adlaw nga Biyernes. Okay mahigala. Nabalita gikan sa Vatican Cardinal Pietro Parolin magkanayon nga tensions between US and Europe worsen internal climate. But nahangyo ang Vatican nga it should be done without engaging in polemics and without creating further tension. No, mo kanay panawagan karon mahingala sa Vatican sa padayon karong talandugon nga relasyon tali sa US ug sa Europe. Mao kadto mahingala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa ato ang mga pagpangalagad. Abi no arita mahigala sa ato ang sabi arita mahigala sa ato ang kining Saint of the Day. Abi no mahigala no ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si Blessed Mother Marian Cupi. O natao kini si Blessed Mother Marian Cupi ni antong 1838 ug namatay ni antong 1918. Natao sa dito sa Hazen, Portland, Germany. Migrated in the US in New York and joined the Sisters of the Third Order Franciscans. Was sent to Hawaii to serve the lepers. She went to Molokai. She was well known for her heroism. Died 1918 and beatified in 2005. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang kabayanihan ni Blessed Mother Mariani Cupi. You know, naabot kini siya mahigala dito sa Molokai, dapit sa may Hawaii mahigala ang lugar nga diin didto tambali ang mga sanlakon.
Maganda may gala mga balitang simbahanon ug ang saint of the day nato karong adlaw ug ari kita manghigala sa atoang mga catechism. Hala no, padayon kita sa atoang mga pagpangalagad niining kamudtuhon. Pero ari na ta mahigala sa atoang mga hisgot-hisgot ginagmay no. Matud pa diri manghigala do na tay mga pangutara. Padre, doon na ba'y mabasa nga word nga Katoliko sa Biblia? Tubag ni Hana, wala. Pero bisan tuod kung wala'y mabasa nga Katoliko nga word sa Biblia, pero ang kahulugan ini anaa sa Biblia. Muna diya mahigala, no? Kay ang word nga Katoliko, una gyud nga gigamit ni San Ignacio, no? Around 110 AD. Matud pa diri, no? Sa iyahang sulat ngadto taga Smyrna, number 8-2. Let no one do anything of concern to the church without the bishop. Let that be considered a valid Eucharist which is celebrated by the bishop or by one whom he ordains. Wherever the bishop appears, let the people be there, just as wherever Jesus Christ is, there is the Catholic Church. Yan, no? Just as wherever the bishop is, there is the Catholic Church. Ayan, no? Sa ito pa, ang nagamit yun sa word nga kining Catholic, mao si Saint Ignatius. Pero, kini si Saint Ignatius mahigala, muna ang sumusunod sa mga apostoles. Muna gitawag sila og usa sa mga apostolic fathers. Pero, sa akong ginaingon mahigala, bisan tuod kung walay word nga Katoliko nga atong mabasa sa Biblia, pero adunay mga pulong nga naghatag og kahulugan niini. Kaya ang word nga Katoliko mahigala Greek man ni siya, meaning Katoliko, or meaning universal. Kung atong basahon sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 15, miingon siya kanila adto sa mga apostoles, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang katawhan sa tanang mga tao. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan. Sa ato pa kanang word nga kanang word nga kanang Katoliko gikutlo kana gikan sa mismong pulong ni Kristo nga giingnan niya ang mga apostoles, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining mayong balita ngadto sa tanang katawhan. Unsa ganito meaning sa word Katoliko? Kay Griego man na siya. Katoliko meaning universal. Ayan, no? So dili ta mingon wala man di na, wala po mo dili. O wala di word nga Katoliko dili di na valid na siya. Kay ngano man ang iyang kahulugan naaman. No, naaman, no. Uban mo ingon nga wala. No? May ingon ang Lita, daghan man kayo din ang magngalan-ngalan, no? Ngayon nga, muna sila kuno na sila sa Biblia. Pero dili isip simbahan. Dili isip simbahan. Maingon nga, doon ay mga word nga niingon ba nga, kami kinaangin mo sa Biblia? Naalagi, pero dili isip simbahan. No? Isip usara ka grupo. No? Pero, ang simbahan gyud nga gitukod ni Kristo mo, gyud katong gitukod diya sa mga apostoles, no? Di ba? No? Mga word nga Katoliko, katong ang simbahan katong giingon si Kristo sa iyang mga sakop nga Pedro, ikaw bato og ibabaw na ining bato tukuron ko ang akong simbahan. Ato pa doon nagid siya gitukod. Asa niya tukura? Asa niya giorganize ang simbahan? Diha mismo sa mga apostoles. Kanang pagtukod meaning giorganize ba? Giorganize niya ang iyang grupo. Na mismo ingon siya nga ibabaw na ining bato tukuron ko ang akong simbahan. No? Ang mutuo, magpabunyag, maluwas. Apan ang dili mutuo, dili mutuo silutan. No? Daghan ba kayang wala magpabunyag sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Gani, matud pa, giingnan pag niya yang mga apostoles, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang katawhan, sa tanang mga tao, sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Ang uban mong gumingon nga, sola scriptura ug wala sa Bible dili na sa mahimo ngano man tungod kay matud palagi ang mga apostoles dili baya to sila ingon nga gisugo ni Kristo nga ingon siya nga
pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Ingon ra ba ya isanglaw? Wala ba ya niingon nga ug isulat ang maayong balita? No, niingon ba si Kristo nga pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita? Nga sa ato pa doon mga nasangyaw nila nga wala masulat kay wala man siya niingon nga og isulat ang maayong balita. No, naagi wala nila masulat pero gipuy-an sa mga tao nga ilahang gisangyawan. Muna gitawag og apostolic tradition. No, gitudlo lang sa mga apostoles pero wala masulat kay wala biya niingon si Kristo nga pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining o wa biya niingon si Kristo nga pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug isulat kining maayong balita alang sa katawan. Wala ba yan? Pero kato sila si San Mateo, nataymingan na yun punto nga na ilang isulat in order nga makuan ka ng gitawag na to o ma-preserve. Pero ingon nga, maugi sugo ni Kristo. Wala na. Ingon na Kristo nga, panglakaw sa mong kalibutan o isangyaw ang mayong balita. Ato pa isangyaw, na mo tayo sabot isangyaw, itudlo ra ba? Itudlo ra. Pero doon na lang mahagisulat. Pero wala nang masabot nga doon na ang tanan gyud nga ilang gisangyaw na sulat. Doon na gyud wala. Pero nasangyaw. O ano, mamino ang mga laing relihiyon na makiglalis. O nga no paglalis mo mumupog sa pagtuo. Ano, nganong makiglalis man mo nga wala mamupog sa pagtuo. Padayon ra mo diha o di mo manuo na ninyo. Ay maglalis-lalis sa diri kay mao man po ni amo. Pagsangyaw po mong inyo ganahan mo kadi ra pud may ana mo. Dili ra padayon ra mo ana di kay ug unsay isangyaw namo inyong lalis-laliso no. Naa ba na? Magisugo ba ni Kristo nga pangsangyaw kamo dito sa kalibutan ug makiglalis kamo sa mga ay wala. Klaro. Anyway, maminaw ang mga laing relihiyon, okay na. Pero para nako, mag-iyahay naman dagwit. Kaya kung dili mo munuo sa amo ang pagtulod, nara po na ninyo. Pero ingon nga inyo bitaw nga inyo ba nga kanang pugson may pagpasabot nga sayop ni among gihimo mo ra ginaron mao. No nga naman, kinsa man ka kuno, unsa man imong abilidad gud nga. Mura nagdala-dala kang Biblia nya makiglalis na ka nga kinira mong imong gilalis ang mga pagtulunan ani gikan baya po sa mga apostoles. Aya no, kingon gitog apostolic tradition. Well anyway, kung makiglalis gyud, dili na siya na atay gitahasan ana. Kay dili po nato dili po lagi tubagon mo kuan man. Kanang gitawag nato og mualid man pod, mualid ba? Kanang bitang murag mudanag ba? Mudanag. Muna nga doon na lamang gid putay gi tuto kana bang mura ba gitagaan pod og katungod pakiglalis kinsa man mga Catholic faith defenders. So kana mga Catholic defenders mga higala di na madali, no? Kana lang daan sila si Father Darwin Gitgano tungod sa ilahang kanunay pagpakigsangka sa mga laing relihiyon nga manaot nato nangahimo na lang gud in town silang mga exorcist. No nga naman. Nga naman gitagaan na lamang po dili na lamang mga tao ang pakigsangkaan nilang Father Darwin hasta na pod mga yawa, no? Okay. Nahimo naman noon pong exorcist unya daghan ra bagog kayo mga panulay nga makuan gyud kana bitaw sa ato pa na makuan ba kana bitaw matandog gyud sa mga pagtulunan nga gitudlo pod ni Father Darwin. No? Believe jud ko kung padre. No? Muna sila may mga tahas gyud ba? Gitahasan gina sila si Brother Paul, no? Alimia. Oh, ana sila. No mga may na sila na. Sa una si kuan man to, si kuan ra man tong usa nga maayo gyud po kayo ana si Brother Sok Fernandez. Pero naara man gyapon Brother Sok ron. Pero nandugangan na sila daghan. Ug daghan pa kayo sa Facebook, pitindaghan na kay mahigala walay problema kabahin og ingon-ingon ana. Walang kita kami mga pare mo focus lang gid mi sa mga pagtulunan nato. O nya kuan lagi mo alma ba nga nang gitawag nato og mo reklamo ang mga laing pagtulunan. Ako na ko alala mo reklamo kay ngano man wa mo pugsa sa pagtuo. Ug di mo tuo, wa may problema. Kaya actually kining among pagtulunan para ra man mo tuo sa magigiingon ni Kristo. Tanawa ra gud ning giingon ni Kristo. No, giingon gud si tanawa ra gud ning gisulti ni Kristo. Kung ato Genesia ang tan-awon ingon siya nga ang mutuo maluwas
ang mutuo ug magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan. Ano pa ang dili mutuo wala ninyo. Oh, klaro? Ala, padayon ta mahigala rin kata sa lain nga padayon ta sa atong pagpanudlo sa kahanginan. Kana what are the three callings of a Catholic? Kana bang unsa man gyud ang tulo ka ba nga gimbuhaton sa Katoliko? Number one is to know our faith. O, kinahanglan nga kamao gyud po ta sa mga basic, mga essential essential knowledge about our faith. No, kinahanglan nga doon na po tayo kabalo gyud, no? Number two, to live our Catholic faith. And of course, number three, to spread our Catholic faith. No, muna nga kami mga pare, sige may adtos bukid, sige panudlo dito, no? Kaluoy sa Ginoo, agitagaan naman po rin taon, may mayang lawas. Ako lang bag, sige kong kaatong bukid, may gala. Sige kong bukid kay murag lamig man dito sa bukid bang higala kay kana bitaw ang mga tao dito daghang kaayong kwan, daghang kaayong bitaw mga gusto ba nga i-convert sila ba sa ilahang relihiyon. Daghang ano dito mga kuyaw para ba kay mga higala kay mga kana bitaw kanang usahay ba mangayo og kwan, mangayo og dagko kaayo nga kana bitaw donation ba o matawag na to, nagdepende ra mga mga tao og bayad pod, pero makaingon jud ka nga murag nasubrahan ra pod, no? Kana lang daang kasal. Ako dito sa bukid mahigala, ako nang kasal ko dito libre gyud kay ang akong gitan-aw ang economic condition sa mga tao, no? Dili mo kuan ra gyud ko ana mo reklamo ra gyud ko sa finance namo nga mo kasal ra gyud ko libre kay ang bukid og imog yung pangayuan og kana bitang eksakto gyud nga aransel dili gyud ka afford bisag unsaon pa nato. No muna nga usahay mangayo na tag donation or usahay makita nato nga taon luoy kaayo na bang magtiayon in taon nga na maligya ay in taon tangkong dito ubos mga tabo na maligya ay in taon og kamuting kahoy dito hindi ka maluoy ana nya gusto in town kaayo nga magpakasal gyud sa Katoliko. No, nya kay lisod na po kayo adto sa Las Piñas kay mas dako pa man hinuon kayo mas dako pa man hinuon kayo silang balayran mo na nga magpabili na lang silang walay kasal. Kuna nga ako ato ko bukid kasal tag libre dito. No, libre gyud kay palagi ang economic condition dito. Ang mga tao manugdong ra in taon, magdala in taon por mga kamuting kahoy, baligya po sa ubos, bisol, saging, ingon ni ana. Nya mo na imuhang pangayuan og dinagko nga kuan. Kabahin pod sa bunyag mo gihapon, daghang kay mga walay bunyag, kabalo kag oras rason, wala mo gud may ikabayad. Ginoo ko kaluoy ba sa din taon ani. Mo na nga dito sa bukid, ako na lang yung gihimo nga kini bang pamaagi nga kung magtan-aw ko nga mga indigent gyud, indigent ba nga na makita gini mo inta mailan ra ba gini mo? Libre ra gyud lamang sila. Dili lang gyud nato na pungson. Ngano man kay mura man pud hinuon og sako ba mura mag-guilty ko nga kana bang mga muna sa ginhawas panginabuhi imo pud yung pangayuan ug butaw naon kini sakramento kuan ra man siya duni kuan ra man kini siya hinabang ra man sa simbahan. No, kana bang gamay pong pahinungod ba kay kinahanglan man lagi putang pundo para sa ato ang mga kalihukan. Muna nga di lang sa ako na ha, sa ako ra na. Mo maingon jud ko nga tanaw-tanaw, ako tanaw man jud ako. Magtanaw pud ko nga medyo makasarang ato po lamang pangayo ang gamayng halad, no? Halad para sa ato mga kalihukan sa simbahan. Pero makita nato nga muna sa ginhawa gid tawo na maligya mailhan man gid mo sa mga pormada, no? Nga medyo gyud lisod-lisod gyud. So nga tumuhaton ana libre mo na lang gina sila. Saon man kaysa din na bitaw kinigong usahay pong mga kuan ba. Kini pod bitaw usahay nga mga kuan maulawon na pod kaayo. So, yung sa nga naay niingon nga magpabunyag man unta mi. Nya wala na lamang kay wala mami ikabayad. Uy, Ginoo ko akong giingnan nga pare. Paadtuan ito lungsod na. Paadtuan na dito lungsod bunyagan ra mong padre og libre kay daw naluoy ko kay niingon nga magpabunyag man unta mi ito akong bata. Nya wala magud may ikabayad. Singalong kaluoy ba sa din tawo nani, no? So muna siya nga kinahanglan nga we should know our faith, we should live our faith,
and we should spread our Catholic faith. When you know our faith, of course, sayod kita nga, kinahanglan kitang kinahanglan kitang magpabunyag. Kunya dili lang kay binunyagan lang gid punta nga diha ra punta kutob, puy-an ginato ang atong pagtuo. O diya, kinahanglan nga ipakita po nato sa buhat. No? Kana bang mangingon ana ba para sa akong example nga luoy kayo, luuya kayo maghigala magtanaw ka sa bukid-bukid magluoy jud ka, no? Diri syudad dili magyud tanto pero diri sa bukid makita gini mo nga nanginahanglan gid in taon sila gamay pud nga konsiderasyon ana, no? Nga Jesus kabakadong ka na istorya nga pabunyagan man unta ko akong bata nya ko naman ni pabunyagi wala manggukoy ikabayad. Ginoo ko kasakita ba sakit ba siya atong kasing-kasing nga nalakawan, no? Sakramento niya nahimo na hinuong ang salapi na hinuong nahimo na noong babag aron mo dawat sila sakramento. Ano? So dili na sinta kutob ba? Dili na sinta kutob. Ako ra gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Daghang salamat og mayong mudto Pilipinas.